Adunay usa ka bata nga niuli gikan sa eskwelahan og nangutana sa iyahang mama. Ma, pwede ba na ako hatagan kanang makaluluoy nga tawo nga naa sa park? Nalipay ang iyahang inahan pagkabutan sa akong anak. Maayod na akong pagpadako, usagid siya kamaayo nga Kristiyano. So gihatagan sa inahan ang iyang anak og kwarta ug iyang giobserbahan kung unsay buhaton sa iyang anak. Tuod man ang iyang anak nitunol sa iyang kwarta nga gihatag ngadto sa usa ka lalaki sa park, pero di ay kadtong lalaki ha na maligya man di ay og ice cream. Mga kaigsuonan, tinuod ba nga kita Kristiyano na? Ato na bang napuy-an ang diwa sa ato ang pagka-Kristiyano? Tinuod ba nga kita manggihatago na? Kita nga mga Kristiyano, kita nga mga binunyagan, bulahan gayud kita. Nga namang bulahan kita, tungod kay kita nakapambit man sa misyon sa atong Ginoong Hesus. Ug sa unsang paagi, kita makaambit sa iyahang misyon. Miingon si Hesus sa iyang mga tinun-an, kamo ang asin sa katawhan. Kamo ang kahayag sa katawhan. Nianing pagiha, kita makaambit sa misyon sa atong Ginoong Hesus. Sa unsang paagi, mahigit ng kalibutana. Atong lantawon ang kaayuhan nga mahatag sa asin sa kinabuhi sa mga tao nianing kalibutana. Daghay gamit sa asin. Pero upat siguro ang ato ang isa-isa sa pagsulti nga mao kini ang gamit sa asin nianing kalibutana. Pwede siyang magamit sa pag-ayo, sa paghinlo, pagpreserba, o pagpalami sa pagkaon. So isip mga Kristiyano, mangutana kita nianing kalibutana sa akong pamilya o sa akong personal nga kinabuhi, unsa man kaha ang angay nga ayuhon. No? Siguro daghay mga naguba nga mga bahin sa atong kinabuhi tungod sa bisyo. No? O unsa man ang naguba sa diha sa ato ang pamilya nga kinahanglan nga ayuhon, no? Nga kita mismo mahimong instrumento sa pag-ayo niini. Unsa man ang angay nga hinluan sa ato ang katilingban sa atong pamilya o sa atong kinabuhi. Siguro kining mga sistema no, nga maayo lang sa pipila o sa uban kadaghanan dili makatabang kana siguro ang angay nga hinluan. No? Unsa man ang angay nga ipreserba, no? Tabangan ta nga kini siya mapadayonon nga makahatag og kaayuhan sa uban. Siguro natay mga nindot nga mga tradisyon, no? Mga practices nga kinahanglan nga ipadayon sama sa gihimo kanato nato kagahapon nagsaulog kita sa atong Independence Day. Kay gusto nato ang maayo nga mga panig-ingnan sa atong mga national heroes ato ang ipreserba, no? Atong ipadayon. No? So unsa man ang makapalami diha sa atong pamilya kanang ganahan mo uli ang bana sa ilahang balay kay lami kay iyahang pamati kung makauli na sa iyahang balay. So ang mga asawa maghuna-huna siguro unsaon nga malami ang pamati sa iyang bana kung muuli na siya sa iyahang panimalay, no? Nga ganahan mo uli ang mga anak sa ilahang balay gikan sa eskwelahan, dili na sila maglaag-laag, dili na sila magbisyo-bisyo kay lami kay ilahang pamati kung sila makauli sa ilahang balay unsa man kaha kana mga kaigsuonan, no? Kung ato kanang mabuhat siguro tinuod nga mahimo kitang asin ni aning kalibutana. Kaduha, sa unsang paagi nga kita mahimong kahayag ni aning kalibutana, ang kahayag kung ato ang lantawon kini makawagtang sa kangitngit. Si St. Arnold Johnson na siya pag-ampo, no? Nga mao kini usab ang amo ang pag-ampuon
towards the end sa matag prayer nga ang kangit-ngit sa sala og ang kagabion sa kawalay pagtuo mawagtang atubangan sa kahayag sa pulong ug sa espiritu sa grasya. So naay mga hinungdan nga ngit-ngit ang ato ang katilingban, ang ato ang kalibutan, ang ato ang kinabuhi, ang atong pamilya. Una nga nakapangit-ngit ni ani kining atong mga sala, mga sayop nga nahimo nga mahinungdan sa pag-away-away, pagbingkil-bingkil, dili pagsinabtanay, no? Og kiniusab kining atong kawalay pagtuo, tungod kung wala na kitay pagtuo, mapasagaraw na kita sa atong kinabuhi, ang ato na lang kaugalingon, ang atong gihuna-huna, mauna nga daghan kaayo nga mapasagdan nga mga kaigsuonan nato diha sa atong katilingban. Hinaot kini mga kaigsuonan, isip mga Kristiyano, kita maning kamot nga kita mahimong kahayag diha sa ato ang katilingban nga kining sitwasyon sa inhustisya, pangdaog-daog, diskriminasyon, o kahakog o korupsyon, mawagtang tungod kay ang kahayag ni Kristo anaa naman sa atong kinabuhi ug buot kini natong bitbiton ug ipadan-ag ngadto sa uban. Apan ang pangutana, klaro man kaayo no, ang ato ang misyon nga gisulti sa atong Ginoong Hesus nga angay natong buhaton isip mga Kristiyano, iyang mga sumusunod ni aning kalibutana. Pero ato pa ba kaha kining gibuhat? No? So angayan nga angay lamang nato nga kini pagabuhaton kay matud pa sa atong Ginoong Hesus wa gyud pulos. No? Mahimong walay pulos ang atong pagka-Kristiyano. Nganong magpabunyag pamanta kung dili nato kini siya buhaton. Ug ang ikaduha, niingon siya, angay rang isalibay og tunob-tunuban. No? Ingon ana, no? Mahimo tang way nahot, walay kwenta. No? Walay kapuslanan ang ato ang mga pagsimba-simba ug mga pag-ampo kung dili nato mabuhat kining ato ang papel isip mga Kristiyano ni aning kalibutana. So karon mga kaigsuonan, unsa man natong buhaton haron nga kita mapadayunon nga naay kadasig nga atong ikinabuhi kining ato ang misyon ni aning kalibutana nga mahimong asin og kahayag. Simple lang ang tubag sa maong pangutana nga atong makaplagan diha sa unang pagbasa ni aning adlaw. Matud pa ni Silas ug Timoteo, sila padayon nga matinud-anon sa ilahang misyon isip sumusunod kang Kristo kay una dili sila mabalhinon og huna-huna. So dili sila paling-paling, dili sila yes and no nga klase nga tao, kundi yes gud sila kanunay nga nagatubag ngadto sa imbitasyon nga mahimong sumusunod ni Kristo, no? So una, dili dapat kita paling-paling naay baruganan sa pagkinabuhi sa atong Kristohanong pagtuo. Ikaduha, matud pa ni Silas ug Timoteo diha sa unang pagbasa nga sila gipatikan na sa timaan nga sila iya ni Kristo ug gihatagan kita niya sa Espiritu Santo diha sa atong kasing-kasing ingon nga pasalig. So hinaut unta usab nga dili palong-palong ang ato ang pagpamati sa mando sa Espiritu Santo, ang atong pagpagiya sa iyang lamdag diha sa atong kinabuhi. Kung dili ta paling-paling ug dili ta palong-palong sa ato ang pagkinabuhi sa ato ang Kristohanong pagtuo, mahimo gayud kita nga asin ug kahayag ni aning kalibutana. Mga kaigsuonan, personal nga sharing, kay hapit naman ko mabalhin sa ako ang misyon, gipangutana ko sa ako ang kaila. Father, kanang unsaon man gyud nga dili ta mapulan sa pagpangalagad kapuyon. Kay daghan jud kaayo nangalagad sa mga pobre nga gipangkapoy. Nya tungod kay gipangkapoy sila nangundang ang uban pagay sa ila nahimong saputon, no? Tungod kay kanang wala sila kasabot ngano nga kanang wala kaayoy kabag-uhan ngadto sa ilahang gipang
silbihan nga mga katilingban. Akong tubag sa maong pangutana, niingon jud ko, kung ang ato ang motibasyon nganong mga lagad ta, kay bag-uhon ang kinabuhian ng ato ang gialagaran, nga naay kabaguan sa ilang komunidad, mura og ma-frustrate jud tay nagkahuman kay dugay pa man nato na siya makit-an o basig mahitabo na nya patay na kami nga mga misyonero. So wala man siguro sa kanang atong mabuhat ngadto sa uban ang kaayuhan ni aning ato ang pagkahimong manununod ni Kristo, kundili naa unya kini sa kaayuhan nga nahitabo sa ato ang kinabuhi. Naunsa man kita diha sa atong pagpangalagad sa atong isig katao, na tinuod bagay kita nga asin ug kahayag ni aning kalibutan, kana mahitabo lamang kung ang ato ang motibasyon sa pagpangalagad walay lain kundili ang gugma sa Dios nga ato nang nasinati diha sa atong kinabuhi. Kay kining maong gugma ni Kristo nga iyang gipatagamtam kanato, nagpalami ni sa ato ang kinabuhi ug nag-iwag kini sa atong kinabuhi. Mao na nga makainta kalami mabuhi ning kalibutan kay naay Dios nga nagmahalog nagpangga kanato. Nagiyahan kita tungod sa maong gugma nga kita magbinuutan ni aning kinabuhi mao na nga bisan pa ug naay kalisdanan nga atong magian diha sa atong pagpangalagad, kita mapadayonon. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Hesus mupuyo na sa atong kasing-kasing ug sa kasing-kasing sa tanan.